Naitom na siya, Jeep! Mura na niya kagta. Hoy! Impas din na siya karon. Ikaw ba, badlungon kay ka ba? Badlungon kay ka, ha? Di ka ba lumukulor kay ugaw ya? Nge, manghinaway pod! Pangit manggani kay na imuha? Unsa man namang ikuluran? Kaklaro aning baboy! Baboy lang na, namura man nagkanding. Nge, manghinaway pod! Imo magani baboy, walay ikog, kibol! Ngi, unsa lang eh. Wah! Yang ikog, murag kingkoy! Lumba ta. Sige! Himala, kaya nag-study. Kamong duha, ha? Pagtarong gid mo sa inyong pag-eskwela, labi na ikaw agata. 18 na ka grade 1 pa. Nge, nagtarong man jud kog eskwela. First owner, manggani ko. Si Jeep noon, wala nagtarong. Howd na manggani ko mo drawing. Tanawa para good oh. Wah, pangit. Hinawayon, mura po gwapo yung drawing. O sige na, ay naman pag-away duha, kay inyong drawing way mapili. Kana inyong mga baboy, murag kingkoy. At least nagdrawing. Ikaw, di ka balo. Sige ha, padayon lang mo sa inyong gibuhat, kay matos ako sa unahan. Jeep, humanagod kog drawing. Laay man. Manasad ko. Jeep, unsa may buhato na to ani no para malingaw ta? Pangit man sa papel mag-drawing no? Gari no, masindot sa tinuod. Bitaw, Jeep, kay gwapo kaayo sa tinuod. Time pa. Di ba na ay baboy sa kulungan? Tama. Unsa kaya og kato atong kuluran? Lingawa ni Runoy. Tara. Tara, mintras nilakaw si Kuya. Hala! Gwapo jud kay ni kuluran ron, Jeep ba? Gani no, kay mulikuliho. Gani no, unsa man ato nang sugdan? Tara. Gwapo kay siya kuluran, Jeep, no? Gani. Daganan pa na to. Naitom na siya, Jeep. Mura na niya kagta. Ba namin nagkabanha? Hoy! Impas din na siya karon. Giunsa man na nimong baboy? Gikuluran. Asiti, mana, di na matanggal. Kanindot aniya. Ituman ng baboy, dili na puti. Ikaw ba, badlungon kay ka ba? Badlungon kay ka, ha? Tanggalan na ha, tanggalan na. Di na matanggal, bantay lang ka. Patay, dili na matanggal.